Day, Oy. lakat ako. Ikukuhan ko naman tag-ganador. Para kita makasura. Kasi nga kinabuhi niya inang ini. Sa ano pa man yun matatapos ng kapobrihan, ultimo ito na akin mga anak. Warigon, yung taong ng pakaeskwila. Day, Oy. lakat ako. Ikukuhan ko naman tag-ganador. Para kita makasura. Makat ako yan ah. May napangada, kwarta. Oh, 3 mil na lain eh, pata. Ikanila na ito, ikanikay. Para niyan mapalit na kita niningkuhan. Makat to kanay. Oh, 3 mil na lain eh. Wari pa nga ni kita makakuanhin, makabayad kan marinil. Pati itong iba, paralto itong bugas. O sige lang. Dudublihan ko na lang yan kay sigurado ini kay ganador ini ha. Day, makada ko day. Sige, sige. Di malak mayaw. Kay para may na kita sa rabuan. Makali pa na ini makadali. Makada ko day. Dudublihan ini yan ha. Didala ka mo. Hay man mga bata. Ato dito, nagmulay. Sige, makadag anay. Ngayon na nga asawa. Ultimo na lang pag paralting bugas. Ibubulang pagod. Wari pa nga niti yung mga anak, mga kaon. Wari pa magpakeskwila. Meanwhile, Oh, kakatutak ulo. Hain bahim tatay, yan ang magutom na. Daw, anak ka, kukanan. Hingutan. Kadamot yung kuspad. Tawa, tatawag ko na imo ate. Ate, pagkati daw ka mo. Dali, kay hingutan. Ano? Nay. Didi, kay hingutan. Didi, pagkati, lingkod. Tanggal ito niyo mo kan buhok. Sus, kadami ito niyo kuto niya nang muthay na hiyo tatay, adi. Magutom na. Hingot daw ako anak. Hingot kay makatultak ulo. Oh, kadamot ko sa panin. Iyaling ko to. Nay, mabutong na nay. Sabi naman ko. Sus, nakaulang, nakatuyo ka man lang adi. Magutom na waray pa mo tatay. Nay, sabi naman ko nay. Magutom nay. Sus, adi nakatuyo kang waray pa mo tatay. At gindaran nim tatay ang atong kwarta. Nay, nay. Nay, nay, ngutan ko lang yan, day. Sabi ko, nay. Nay, ganun, nay. Sus, Ano ba ito yan? Ulo niya ng adi. Nay. Ano yung mga bata? Oh, 5. Nay, salamat, nay. Magutom na good, nay. Nay. Oh, kuya. Pagkalakat ka mo. Ako, nay. Nay, damo man. Salamat, nay. Puto. Oh, sige. Salamat, nay. Sina. Kaya yung hatagan ko naman ka mo. Sana all. Kadamo anak ito niyo mga kuspat niya ng Udah, anin dudu ah. Tutuin niya batag. Hus! Di malas. Oray good day. Nakauna hiya. Nakauna, Isus. Pag ilarom ni ka kay nahaliog. Amo nga ni nga. Ada perdi ka. Naperde kay nakauna ka diya day, nakauna. Jesus, niya nang maram ka na nga. Damo to nato na nakore pakita bugas. Ano ka Sayo ba? na ni ba amo na lang kwarta ngayon. Waray na, di ba nagsiring ako kanina nga. Amo na lang natong kwarta paglakat nimo. Di malas. Tay, Tay, magutom na tay. Sige na, tay. Hindi ka mo dito ka mo palingkod. Tay, magutom. di niya inang ini. Wala na dito. Day, utang na dito kan ubel. Bali makakilo nga bugas. Isa si tatay, ini naganlat sa gugay. Ikaw. Ikaw. Yurog tay. Ikaw. Isa si ito na labog ko ngayon. Sige na, sinakat na. Bali makakilo. Dito ka ubel bali makakilo nga bugas ganin bulad. Ito na. Ikaw to, balik kami. Utet. Pangutan ka mong ganas, pangutan. Tay, ganas nga tay. Dito. Kada pare. Nakaulang Araw lang ka yung mo. tatay ading nga. Dito ka na pare. Sige na. Bang, galing may makita ng haras tay. Sige na, dito. Dito na. Reels pag-alog. Pag-alog kay man nga ngalayo pagkabot na tuniday. Pagkuhan pugas, kito na. Kutay. Di ikaw anak. Tara, pangaw kita. Pwede na kita sulod. Tara. Pasensya lang day kay. Uray god na di malas na. Naperde.